oh. Sarap, oh. Oh, sarap. Sarap, oh. Ang ganda. Sarap, oh. Record. Ready na? Bro? Beautiful eyes. Dila sa Rizal. Bugay na ako. Uy, ano eh? Ano mo siya? Tay. Ito na, nakasita. Nakasita. Sit down si daddy. Hindi ako ganun ko rin. Bye-bye, daddy.
Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy ba? Gutom na ang among baby. Baby Kimi. Dula ka na lang. Mami, duko. Mami, duko listo. Kinsa love ni Mami. Hinay lang. Lagi bisip kan sila dito. Buk. Yaks. Dan, arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Hop, inay. Sigaw. Mite. Daddy na, Mami. Ate, Mami. Sampai kita ke sana. Yukuri. Ano? Oh. Konnichiwa. Sayonara. Konnichiwa. Sayonara. Kimi-chan, oh. Kinsa love ni Mami. Yumi. No. Sini. Terus. Uk. Yaks. Yaks. Congrats. Masa tong arigatou gozaimasu. Hello guys. Arigatou gozaimasu. Stand up. Abunai. Oh, no. Dikiru. Itai. Na Mami, tawaga. Mami. Kusga. Ano? Sila rin. Mami. Ikaw. Kusga. Mami. Kusga. Daddy. Gutom na rin. Gutom na. Ito na si Mami. Oh, Johnson. Teng. Chicken dance, ano? Dari. Kiss dari ba? No. Alah. Allah. Kita na bunga ng cellphone. Ginag no lagi. Mete. Hello guys. Gusto mate. Gini chang. Long sani. Sani bato. Bala. Lo bato. Ang bata. Bala. Kanta. You are my sunshine, my only sunshine. Doon tulog. Doon mag-sleep. Kanta to ano? Shalalala. Shalala in the morning. Yan, shalala na. Marisay. Ano?
Urusay ang baca, urusay ang baca, urusay ang baca. Urusay ang baca, urusay ang baca, urusay ang baca. Mama, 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 Mama. Mami. mama, Mama jangan mami. mami, Oh, mami. mem, Kita apa gak, Mama, mama. Mama jangan. mama, Mama. mama. Mami. Mereka cerita gutom na gini siya. Oh, pambog yung dimple ay. Oh, pambog yung dimple boy. Tara mami. Ah. Tawag ka mami, tawag ka. Ipit ka. Wah, ipit. Tawag ka mami. Tawag ka mami. Tawag ka mami ba? Ayun na, bugnaw na. Ay, that's daddy. Ayo, mama. Oh, no. Babe, unsa tong babe? Unsa tong babe? Bikin na. Sakit na sa paa niyo. Kailan ba yung kwarta mo, mama? Wala na? Wala tayo beer? Yan. No? Tayo na tayo sinig dyan eh. Ha? Beer naman. Dua ko beer. Wala tayo beer na. Pungkok na rin, pungkok. Close your eyes. Close your eyes. Close na ko, tara. Kiyumi, bili lang ka Kiyumi. Dalang ka Kiyumi. Diremi ni mami yun. Diremi ni mami. Ito naman din. Wow! May inay, nag-iipit ka na. Saan na? Init, kumulog ka. Init. Init, kumulog ka. Init. Ito man yun. Mami mo mo. Ha? Ito na. Ano si Bibi? Ito na, gutom na ng bata. Ay, patong tiil. Ay, patuntiin. Stop. Yakapan, tapat. Tapad ta? Tapad eh. Siguro ito. Tapad. Kisa ko lagi. Mana ko ah? Dua dito ko baso na. Kasama yun saya ha? Umuwi ka ulit ko. Wait, you know that nice? Oo, someday. Anak. Ito ngiti po diya pangakanitan ko na po. Asa man akong po? Asa? May baso. Bugnaw baby? ni? Ano, sunod mo. Baso? Yung karnin ako pa. Kuko ah. Keragi oh. Ini mana mak? Dapat dito na. Dito siya. Awa na rin. Sana mak. Ini.
Katong mga kan. Isa tawag ka na? Hulog na. Yummy. Ayaw hulog ang baso. Sa mundo. Ayaw hulog. Ano yung sauce, no? Ayun. Ano ka na yun, may? Hindi na makalagkog. Diyos mo yung ginom. Sabi nun. Napaka-manis. Kan ka na din. Yummy. Kan ka rin. Hindi lang ito. Hindi ko ay mga kaya wala siya. Sarap. May tayo kung dati. Namay karagay sa dito. May tayo dati. Misalnya sa karagi na. Ini karagi. Karagi. Kau dati. Parehara tag sudante. Mau man niya ako. Tos naman. Sila mo, kwatos lolo kong sauce mo din. Sus. Uy! Kapag ako itlog na, patag na mami itlog ko sa mga ubo. Pero ito, nang kaubo. Babe, nanda. Okay. Tubig mami. Lemon na, lemon, baby. Lapay na. Lemon documentary. Magapo na, no? Pwede rin sa ice mo. Cook. Ha? Ang ice ba? Pwede na pang cook. Pila pang isda. Ang? Ang ice ba? Yan na. Yan na. Ayaw. Pero yan. Juice lang. Juice lang, bili lang. Dali. Go. Ni, baso, baby. Kuha, that's it. Dapat mo yung baso. Wala nga ganun tip, pwede balik ito din. Dami lagi ni. Pila ni? Ha? 500. 500 ni? 500 pila Pinas. Wala 200 kapin, no? Kana. Mga banday ba? Orlando ni abot ito. No. Sa Baton. Tip. Ano ako, Orlando. Sayo ka. Hindi, man na ka. Sayo, hindi ka. Sayo. Yan na mati. Ang Napita ako mga sakyanan. Namin mga tao. Hindi ko maulo. Nagpangit kong sayo. Ang sayo, ano? Cry na po. Balik. Ito mo sa Cry. Kanan mo siya iba-ibang sudan ba? Dami ng talawi. Lagi sa kalong. Ito. Ito, dami ito. Dami ito. Ito ko. Wala pala yung puso.
Ila, paliw ko po. Ano mo na ito? Ano lagi pa? Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Nah, dua mang. Ay, init mang. Ha? Init. Apa? Init lagi. Init ba? Hindi na init so, nasubag sos. Init lagi yung hilag. Init. Di ko antas ko na ako nagpapras ng kamot. Lalong ko na. Init lagi. Init lagi. Ako ganas ni mo daw init. Nipis lang pagpanit. Hindi siya ganun mo tayo. Sos siguro na niya. Ikaw na na. Just oh. Just oh. Just. Hindi bisili ba parang ito? Asan tawag na? Tamang gidala. Paano ba na? Asan mo day? Ihatag dito ko semua. Asa ito? Ihatag dito ko semua. Kasi nasabay. Ay, gina mo tayo. Masarap tayo magkita. Gusto tadi ka sumi. Kana na? Kritik. Yes, yes. Wala na. Okay na na. Dahil jo po. Dagan niya nakaman. Ha? Ah. Asa mas-sweet? Asa mas-sweet na? Asa mas-sweet na? Pare man mo. Nung pinag-sweet yun. Kasumi. Nga nga. Naman, di ba siya mag-sayo ka ang... Ha? Mag-sayo ka ang isang palaw o na... Saan ko kami? Ang ikaw pa yun naman. Na meron mong kaon na. Hindi man sweet. Hindi ba? Ay. Mama day. Yung pa, pagka nagkaon, di ba? Lalo na. Kukuko. Ay, pagandad. Hilig tayo magkama. Wala. Aman. Bad daddy eh. Arti, uy! May katong kampay din. Alam mo kung lang lingit. Gusto lingit ko. Ay, tambal. Kampay ba na ako ba? Kung ka-candy. Eh! Kung ka pa. Kagaya ka ha? Kung lingin ba? Kaya lingin na. Kung nabibot ko na lingin. Adapin. Kung kuha na to ba na? Dali sa mga gusto mo kayo, dali mo kanon. Ay, oo. Tama. Yung ba may ito? Kuha ng tubig. Ilang po sa... Hindi naman ito. Sap-sapal naman ito. Asan yung batang pagbuwan? Candy yun. Hindi ko sa kampay. Ay, tambal ito. Pero, yung mga lalo rin yung mga candy ba? Tawagin daw ka sumibi. Ay, Ano naman? kuwan ba? Laptop ang gamit ato. Wato messenger po. Wato messenger. Ha? Nasa aircon. Hindi. Hindi ko sa aircon. Ay, muli lang. Apa? Ini. Nah, ripple yun eh. Namin nakakaragi rin. Pagkasok na yan. Ano? Uy! Ay, sana ikaw. Uy! Kung matalit eh. Dali mo ito. Nalay sauce. Butang saraya. Ang suminig din na. Tama. Ano naman? Ano ako more?
Anong paso? Ang chopstick mo, di ba itong chopstick mo? Kaya ako. No. Lami mo. Lami mo. Ano ba dali? Pasit tadi. Pasit. Ito lang. Ito. Ano? Ha? Hindi ba tayo may sa garni, no? Taga na sa YouTube. Saan ba? Mukbang, no? Ayun, no? Tayo, ginahon ba? Korean mo, no? Korean. Ha? Sa Korean. Korea to? Baso ba? Dali. Ano ba? Ano lang? Ano lang nagkuhan? Ano lang? Kuha na lang. Ano lang? Turn lang dali. Ah. Sikwas itong baso dito. Okay na yun. Ano itlog mga? Ano? Sige, sige. Matagal. Na. Dali. That's the Damo ka sa school. Kaya niya pa rin. Ano naman? Ha? Mag-dance ka. Ha? Dance party sa school. Sayaw siya mga sayaw. Damgo ba? Damgo? Naglingkod ang kwarto. Na. Susunod ako na yun. Meron kayo na. Meron kong dance nung. Naglingkod ako. Tapos naguto sa elementary na. Ako, siglo ba? Siglo. Ito na yung friend. Dalawa din mo din. Kaya nga yung Diyos nun. Doon ang ilong. Mayang kaya pag doon. Ay, lagi. Minsan labang di mami. So, ang lalaki din. Pagtutuan niya siya. Ha. Hindi mo yung eyes mo. Wala ka nang sa isda mo. Kaya ano, tapos mo ang kanang. Hindi. Diba sa buwan. Automatic na. Dance na, baby. Ah. Ito na. Ako na lagi. Kailangan mo sa pansit. Nade. Ay, nagkano mo? Lagi na gano'n mo. Bata na yun. Kaya. Ay, ang tatay hindi lang na. Ay, tawag na lang. Ang dahil ko plus lang.
Napagay kay kon pang. Mayungin ni. Pero pag kusong mo inom kuan. Tubig. Ako ang bilis. Dilo sa dilo. Baba. Ito ba na? Wala. Ay, okay. Ayo, te, no, te. Hindi lang ang lablab, mami. Hindi mo pa nililo ka, basta nilungag. Ah. Pakit na. Pakit. Na kamera. Pakit. Di mo? Ano? Ha? Sino mo ito? Pero pwede naman siya sulit mo. Ako sa? Hindi pa rin. Ang dalay mo, be. Yumi, ayun, gusto na. Na, pero nga. Ano ba yun? Kaya, busog na. Ang isda, ibutan to sa kuan, sulupin. You see? You see? Ano? Ano? Isip ko ba? Yun. Chumi na na. Bye-bye. Ay, good. Angat. Bi ate. Kataro sa ikaw na ano? No? Ate. Ay, kayo. Ay, ba? Ito mo. Ay, baby day. Wala na. Ayun. Dami ko dyan. Mas? Dami ko dyan. Kisa ko ba? Kisa ko ba? Gusto sa. Tingog ka. Ate yung tali. Nagtang lang. Kasumin eh. Ito lang. Kami sus. Day. Uy. Yawa, ikaw daw shade eh. Yawa, ikaw na shade. Oh, nari anak. Oh. Oh. Hello guys. Hi guys. Utang sa one. Here. Ah. Ilabay niya sa kanto.
Sama di kaya basta ko nagko. Apa isda dia pa? Pero yeah. Ito. Terus. Tadi ano? Ayun. Ay. Nani? Babay na guys, babay na. Natin. Kung nabi ito pang Babay na. ito pang pinakaulan. Habay di Kabali ice, ito yung kamay mo. May ice ba? Ano na yun, hindi na. Kuha na lang kung silupin ko. Silupin na talagang guys ba? Kumayo po eh. Ito ng guys ba? First. Tapi sulit di sini pun. Isa naman ito sulog ang isda. Dito na. Bakit eh? Ini ito yung sarado na. No, Sige, sige na daw. Ayaw, di ba? Sarado, kini lang. Kini lang ba? Sarado na to. Ito pang Tuwa din ito eh. Tuwa kung bayaran mo. Ay, nagkakapot yung bangko. Dapat sila. Ha? Tawa na dia? Tawa na dia? Bumi na, bumi. Ano? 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 Hindi lang lusot yan eh. Tawa na. Bumi na ko. Nag. Tawa na ko. Bumi no? Ay, pagpindog lagi. Mate. Ay, napay sa nila di. Napay sa Irish. Napay sa nila di ba? Iya, kita nak di tubuh ya. Ya. Daga. Basan mo na ulo. Ito na siya. Ito ba? Ini pagbuka mo. Sinaw yan. Tama. Yan, bunga na itubig yan. Belum boleh menit tubig. Ano, baliktad mo ka. Baga parang tabang, pinabangay ba? Yan ang podcast tadi. Tapos ito. Pwede mo. Iyo, iyo. Asa yung butang dito sa red o sa blue? Blue? Ayaw, Ben. Yan na lang bigdaan. Sa blue. Butang dito sa blue. Ano na ba? Blue. So, blue. Dapat sa kwan ba? Dapat sa butangan ng tubig. Ayun ang init tubig ba? May blue na kasulat. Ang sama na.
sama na kayo yan. Muncang. Muncang. Yung muncang. Yan, mati-mati na lang. Sulupin. Pwede. Pwede na. Sampai. Tuh, ka na hindi na. Sing. Sing na. Muncang. Sing. This way. Una, tiga. Ating kaya tu. Apa lagi? Kira Bayang. Bye-bye. Kailintan. Ito sinihon mo. Ito kita semua. Dito lagi. Taligsik naman. Yumi-chan, taligsik na.
Ito. Sabay na din. Subo na ba ito? Subo ito. Bata. Pinataman. Man, Juji. Ay, ha? Bagus sa pagod. Yata magsusunod ka sa mismo. Let's go! Iba naman si Kiyumi ito. Yabi itong gigunitan. Yan na, pagkata na Kiyumi. Kiyumi! Paano na gabi iba? Oh. Kiyumi! Kiyumi, asa ba tani mo cellphone ni ate? Ah, sa tulabak sige ba niya? Nung mo sa bantay. Kiyumi. Tumutan na ba yan siya mo? Bantay yung mga amping ito sini kan, ay mga sakiran nga mag-reach report ba? Street lawas ti. Street lawas ba? Na, street lawas no. Ito lang lawas niya. Ba't kayo? Street tayo, street pa.